Oh, grabe dug panghambog ka ng tito. Mura jud wala utang. Grabe panghambog, hambog giro ka ha. Tama ron? Oy, pre! Ikaw may na, pre! Pre, hapon pre. May hapon ba, pre? Yate na naman, miniban akong paribay. Pre, parkinson mo sa kinan, pre! Ay sige pre, parking sa na ko pre pre. Wala ra pre oy, kanang gamot ra jud ba? Palit. Mo ato sa balay, pre. Suris na sa akong area, pre. Ah, re mga area ay. Narasonan, pre. Basta, Ah, pre. sige. Di mo na, kung area, pre, pre. Mamayan, kasakingan, o lulubinhan, pre. Bayubay pa ng mga durian, pre, pre. Pre, pre. Nga, dito ko, pre. Pre, pre, pre. Ubay-ubay pre pre no, daghan na sa imong mga durian diri sa imong area pre no. Tama, tama po, pre. Ug yan, pre, kung tanong, pre. Naman is pare oy, naginambog naman diri sa iyong area. Dili gadto diri. Oh, grabe dug panghambog ka ng tito. Mura jud wala utang. Grabe panghambog, hambog giro ka ha. Uy, te. Ay, Lin, unsa man? Di ba te, utang si tito sa imo te? Ay, uli, nag-utang imong tito, Lin. Ano day? Ay tama jud kay te. Ato dito si tito te, kay naibayar yang yuta. Ay, tama, Lin. Kay dugay na kayo na iyang utang ba? Ato na, ubi. Uy, tayo yun, kay nasa kuya Christian. Atuon ka na, be. Ya, Uy, Lin, unsa man, Lin? di ba utang si tito sa mga? Ay, ulin, ngano man dahil, Lin? Timing kaya, atuan dito, kay naibayar yung yuta. Mao ba, Lin? May noon, timing kayo, kay dugay na kito yung utang, wato kabayad sa kuha. Christian, asa ka? Wato ko ilan ni Kap, kay maningil ko sa iyong utang. Ay, pasakyan na lang kung kay napugtoy utang siya sa kuha mo. Cars, pre. Tama kayo. Oy, Kap, may hapon, Kap. Murag makabayad na jud ka sa amo karon kap. Yate na pa jud ang giutangan ako. Pre, kinsa na pre, isog man kayo pre. Sakon man ako ni Ron, bay. Grabe, bay. Pamburit ako ni paribay. Murag makabayad na gid karon, Kap, kay na may bayar imong yuta. Lah, isa may naingon nga naibaligya na akong yuta. Nagingon imong pagumangkon nga na bayar imong yuta. Karon kabayad na jud ka sa imong utang kay di mi mo lakaw kung di ka kabayad sa imong utang. Yate ni bataan, nagipaulawan yung gusto kong pare.